بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبات عن عباده ويعفو عن السيئات، رفيع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخليقنا وليس لنا رب سواك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ipagadata na mga luksami ng mga pagarian, mga ulama, Abu Badan si Kutikanggal Bukati sa giyang kay Ahmad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paganeron na ipinalamat tanu si ku Allah sulamu anulimu inibigay niyan raktan. Ayam ya kalalalim mo inibigay raktan wallah naging kaya baluin niyan raktan ang mga Muslim. Tiaguan tanong niyan sa iman para tiya. Orian yan na biyaluin yan sa Islam aya ukit-ukit kag pagintaw tanong. Nabibiyaluin tanong niya na ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyang kaya baluin tanong ang mga Muslim. Ako kinibugan tan wallah si sagyang kaya ukit-ukit kapagagama. Yung ito katiro mga Malaysia na agama ubusan tanong si Saranaw si sagyang kaya Mindanao wagyang kaya agama Islam. Nabasaw to Malayo ayamanan yan na ad-dinul Islam, ukit-ukit o Islam. Inibigay tan way wallah ukit-ukit o kapagintawtan. Nagurian yan na miyabaluitan wa ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gidid na una niya na bantugan ay inibigay wallah siyaktan. Na kailangan na kataguan tanwin ni sa arga nagumapamimikiran tanu piya inong mga day. Si tanupya ka simbuang wala si isagyang gaya masa mapad tanu si umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antunay antak, antunay sabab, antunay mission, antunay galbak inipaturer tan wala si isagyang gaya kaya pakasimbuang tanu. Balingan ng tanu agyang uta masa kaya balo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi. Yung utamasan niyan na piyagibati-batan niyan su agama. Tanto mablang su mga tutulan kumiyang gulaw Nabi sallallahu alaihi wasallam si sagyong tasundum ya kasapulo agu teluragun kapapadal miyan sa Makkatil Mukarramah nagumiyakan labi sa puluragun ya kasapulo agu numulan kapapadal miyan sa Madinah Al-Munawwarah. Nagyang kaya miya kasubra sa 20 ragun akya pagintaw Nabi ko kababaloy niya na Nabi. Natanto niya na piyagibati-batan so agama. Ay mana na so Islam. Kagya tanto mo ta na pulalabuyan yan. Si kumiyang una pagtaw na uman Orian 500 ragun na puludin wala sa Nabi. Para si sagyang mo pagtaw. Naguad na di mga perngarangan ng mga Nabi. Paganero pumimikiran tanong, so Adam na sa kanya ni pagampaganian Nabi, Rasul, na ayay kadua miyaloy sa Quran na ayay Nabi Runa so Idris, alayhi salam. Miya kawatawatan utwag paglutan. Madagla Nabi alatiran. So Sit alayhi salam wataw Adam ay nisambi si Kuhabil na Nabi ito.
Nasuwatayan na mito sila na nabi, na sumahalalin na nabi. Madaglaltiran, ang mga nabi ay amanan yan na miyakan taliruma sabab sa giyang kuto kabibinasa o pagta. Ngayon, naging kaya balo yung nabi, muri-puri nabi, na tanto mga na pulalagyan yan. Nadad na nabi, nagiti kaya pagibati-bati o Nabi sallallahu alaihi wasallam si ukit ini guris o Islam kaadun giyang kaya mga tao taman si Korea masa pagintaw sa giyang kaya dunia na aniran may pagintaw sa kapaginuntulan na giyang kaya agam. Guwan niya gumanat sa Nabi sallallahu alaihi wasallam aganatan yan sa mga sahaba namidak na agyang kuta puso yan kami ni bagag yang kiran kiawatan yang kiran si sagyang gaya 5. Nagyang gaya 5 pagaluin tanong na misa saun ako nagyang gaya kapagintaw tanong man Thomas. Taman sa di tanong maawat sa mga ginawa tanong si sagyang gaya 5 pagaluin tanong. Na di din pagatiuli nagyang gaya kapagintaw tanong. Agong madidili ka do tanong si kapagagama tanong kapakay. Ang mamatay tanong ag nabatano tituwa Muslim. Ay akatiro yakin ya Ibn Taymiyah na biatagutan sa giyang kaya dunia kakenaba antanuron makapagintaw sa kanggaya gumaya kapagintaw. Kaya tagutan sa giyang kaya dunia na antanong matay sa mapia kapatay. Allah. Anto na yung mapia kapatay na aya mapia kapatay na miyatay ka asika miyatay siku agama. Naba ay mapia kapagintaw na miyatay kasi sa giyang utabula. Ay mapia kapagagama kapagintaw na miyatay kasi ko agama. Paganay sa giyang kaya 5 na sa mga sahaba radiyallahu ta'ala ajmain na miyawat sila no nabi si ko kapanakuto. Si ko sir, miyawat yan sila. Dad na sa katawbo si ko mga sahaba. So labi 200,000 mga sahaba. Ay kapagaliatan ng mga sahaba na labi 100,000. Ay labi 100,000 magatos sa 24,000 na sa mga nabi. So mga sahaba na miyaman iksiran sa labi 200,000. Nagiyap kilbat ang siran. Oh. Na. Da bakiran sa katawbo abay nan damatibal ginawa niyan si kukapan ako. Nakataon tanong sukapan ako to. Ay kataon tanong kapan ako to. Nakapan ako to agi mo tuwa lagi do katunung-tunung mga kapan ako to. Wala, kumukuha tanong sa sakot tuwa tanong si ko Allah. Na mga kapan ako to agi tubiga taon tanong na kapan ako to. Agusad dya kataon tanong kapan ako to. Wait, nakataon tanong anto na pinakamala kapan ako to. Ay ako na pinakamala kapan ako to. Nagyang ko to ada tanong kasabuti si kula ilaha illallah. Kaya sabuta tanong si kula ilaha illallah na datuhan na simbaan inong tabuswan. So la ilaha illallah na dua agyang kuta mapapadalmon. Yung tamiyaloy tanong kagaya to? Kasangka agug katarima. Kailangan na magdam mo man ipitinggisa na Muslim agyang kuta kasangka niyang ulang manusay. Naguterima niya na subus wallah. Dad na bali agyang gaya langwan taman. Amang betuan tanong. Giyang gaya dunia na lagi dayo upama ko number na 0. Bapia 5 pa 0. Na din na bali niya. Ugay no katagwi sa 1 asate man na 0 na sawati. Madua 0 na magatos. Matalo na 1,000, mapat na 10,000, malima na magatos 1,000, manam na 1,000,000. Napakatastas sagad no to taman sa makoma sa trilyon. Kuha nga nang tuwa 1 kami bali 0 lang. Adad na bali agi nga dunia, da bali akan da bali tanulangon su pamilya tanu su kalangwan taman agi nga dunia. Nadad na bay ni arga inun tabu. Na maadenan si ko umani piteng di sa anrak tanong so katarima tanong si ko. Illahi anta maksudi. Kadnang ko sa kabuyan ta.
Upuna dum nasala kawanta pag yang kaya kapagintaw tanong sa giyang kaya dunia na inupan kailangan at tikuntan wala sa giyang kaya dunia. Pamana bad na kisuporta tanong kung bagro Allah, bad na mabago tanong si kung bagro Allah sa kapagademangan niyang ku agama. Da paburai ay ni bagayrak tanong Allah, inapagtanong Allah si kung mga tawa miyabalo yung mga Muslim nagugpakapanggalpa kaniyan pakipaganan yan nun sa agama kanyan manggalpa kagyan kaya o kitokit at kimbagan wala si sagyan kaya hidayat. Agitid man tinudan tanong. Giyuti pinakamala ka pa na ko to. Giyong tadi tanong kasabuti si kumana o la ilaha illallah. Di tanong masangka giyang kaya lang manasay. Nagudi mapadalam sir tanong so katarima adan. Abali giyang kaya lang man taman inuntabu. Naswalla idad no na. Naman adna mga auliya ay gira pagaluin niran so ingaran wala na tantua tibad na gimutwa. Mga pusiran to tantua kebubaya. Malutan naman gedagdaan. Yung takatir wallah ano to? Innamal mu'minuna alladhina amanu bika innamal mu'minuna alladhina idza dzukira Allah wajilat qulubuhum. Malo nga magarang ni di magbasa. Pamana miya simple-simple di tanong main ka, di magbangata. Ibulo nga di tanong di bibitira, di tanong mo di bibitira. Ilalalaon mabubilad so kapagbang na ilalala tanong mabu. Ha? Ay pagaluin pagampagan niya, pagaluin niya naswalla. Na ay tama nakapkababay tanong ko. Nataks tanong lagi nga para tiya tanong, tanong matatama. Sakan naguskan gusto ka lang ano mga Muslim iman to mas. Ano tanong matatama. Tanto malubay agi nga di tanong di ka pagagawa. Simple la ka pa na ko to. Adi tanong main nga. Amiya kalala raradian. Kad nawata ka. Bago mama pakaunot na ka. Niya balak kasi agyan nga pagari ka, gulayo ka, kanatig ka, tiginantay, hindi ka wata, tigawata ka. Inamiyate, tayo kaya wata ka, nagumiraw. Daswa. Ha? Ay nagya sa butangaw, nasabab ko kapasang ka mama, namiyadun ka, si wata ka, nagid ka sa buntang. Banga di ka tawi. Adad na bangaro ka, pagagaga, may tubo. May sabab sa ikulimo, apun si ikwalla, namimbaloy, agyan mo tawata ka, nipsuba. Nagungun saya mambubuan natin ka, basta mga grupo, mga mama na. Ha? Kalungon saya mamupitid taki-taki. Namiyakalad na kapul na ko. So mga sahabat radiyallahu ta'ala ajmain. Nabapia surkiran, gipagilayin tanong, bapia surkiran, nadilan batirubilan. Ano, karang nakaginaan marano yung manto, so talakan, so walayakan. Naunyan dito. Naunyan ro. Ha? Naunyan ro. Sa mga sabon, ada silang mga ginoon karnanan. Benda yang mapia na itatadin rak na iwala. Sesembahin rak na iwala. Da batan urun rak. Ibutan sa kapurwal na kadad na batan urun rak. May tubo. Nadita numain kagyan nga kapanang. Tanto madakala kapanang to masusupa kagyan nga pagtoy man. So mga sahaba na miya tibaliran na ginawiran sa gyan kaya kapanang. Ino tanto miya piya ginaw nabisi sa gyan utak yagan natin yang giran kagyan miyagdam yan nagumili niyan. Kagyan utabutad akya po kasi lang kapanang. Ikadua, na miyawat yan sa mga sahaba radiyallahu ta'ala anhum. Si sagyang ko to ang mga haram. Langon ini sapar. Ano amang gerang nagyang ay pagtoy man to. Yan ay langon na ganda no mga panganangan. Yan ang mga pajibar, mga tsokolate ang mga panganangan. Na langon nakatatago nun sa E471 lang miya kadagdag luto number. Na langon taba baboy. Na di tanong din di pagruman na ipaganatan upahan si upakataling mga.
Ya Allah. Ayaw mo kataon tanong haram na bubuy kenan. Aw mele nga miya kamuya na bubuy. Naipangatungapan. O pa man nakagya kita mele nga kasi certified sa Halal Philippine. Abayran na susuro nga nga halal. Natalpakad mabuha nga malam. Muslim iman wala akong nakmiyan. Ya Allah. Hindi halal. Agya kalal. Nah, Tiga kalal gurolib. Ay kadaglah haram di tanu di manggelbok. Ay kadaglah haram. Ami perlu lumam kata. Nah, penggurau kan tanu sikola, dia hidayat ano man di kapal ko tanu sa hidayat. Misa saunak tanu sa giyang haram. Sakan nagusakan ulangon tanu. Nah, itanud pa kadakal na nga haram kami kadakal ay mati pusis. Nah, ikatlo. Na miya awatiran aginawairan. Si ko mga makap. Nagyan nga saktan. Saktad mismo. Ha? Ditan nga taon ni kukuman na nga asiupan kalagat. Hindi kaya maluta siya kaya padi kaya miya ginaw tawa mo nusulag takasan. Nabayno ka na editero ka bakurod makalilida so ka sakan di niyo pagilya subtada kan nga kahinanak mo. Ha? Pagaloy tanu na lakon tanu wala no bulunga mapait na lakon tanu kasugat. Why? Lakon tanu si maka susupak. Uy na sumanga saba na miya tibaliran ro ginoy. Giti kaya pa ka pamanak kaya pa ka sarig Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ikapat na miyawat yan siran si kung mga mubah tiro na mubah na pipa kayo nagyang ngayon na nabad na kaya tigyan mabugya pa kayo na nagyalin ano wala kong pagtya basta miya pa kayo na tulala na si tanong man o pun pipa kayo na naroon matitimo ang branaw ya pipa kayo man na rin Itu nomor apa pasal? Ay pengiluban niya nawanda miya pa kay. Uy na sumanga sahaba radhiyallahu taala ajmain. Na giyon ta matag pipa kay. Ama na matag inyugan si kuagama na dira mengelba. Aya budina ninggal ba na giyon ta ka ba sa ka guru lima sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya giyon ta pipa kay na kepa kaya pun mga sobrang ta kaya pa kayo nami bida. Mayat balira na ginawiran bataman si Kopipo. Yep na kapagitaw tanong laon tanong padagang. Na ay mga lapal tanong lagi nga kan dagang na sunna. Ano niyo klaro nga sunna kan dagang. Tiro na sunna na sukya baliw nabi na sulangon no pinggil bagayan nagiti sunna. Tanu din niyo kaaya, tanudan kaaya kaya pakandagang nabi, nadapan man nabi. Uy na sunjo kaya nabi na babeso sa ating man nabulpin na danin mapusa. La ilaha. Ha? Pipa kayo to iniugan nakakuha to sa kawiyagan. Taman sa kaya mga ayat sa Quran at tiap serta do pernah puno mele ama mandas punta siru ako. Nagya sa punta sa utak punta siru nakandagang. Ha? Yan napsirtan wagi nga kandagang. Tama sa pantasiro na kandagang mo. Matagay pipakay. Okay, nagigib ko tanong sa kawiyagan. Na pipakay tanong na malo tanubuin ka. Nabagi pipakay na taman sa di kapakay pasaan na pipasa pa. Hindi ako tiga dindagang na pipakayanan na. Ha? Masya Allah. Di tanod pagatas sa tanod di pimikiran nun kaya sa bunta tanurong tanto ay madakal na ikanima na miyatibal o mga saba ginawairan si mga subahat yung tuwa di kasusawalaan na Tilap. oy daon na di ka kasusawalaan na yung taka ba sa kakaguru lima bapias ko na ba ulama na mibulip na ulama ay di migipula sa unta miya nulusulo alim na di migipula Ibagitan ito ko mga ulama, kagalbugiran. Sira ni panggalubag sa giyo mo to mga
di bepawalaan. Tangon na kesawalan na berita no kiran. Kung nabasak tanwi di siya di magusay kaya isa ka basgit naman ana grupo-grupo naman siya. Ay siya di mangangara. Kung mga saba na dead na bagiran ko ko. Ako dead na bayan din pagay ni. Nanto niraran to. Na miniraot si ko mga tabi. So mga tabi ini niraot kira nagyong to rarad. Agyang gaya 5 abetad amyap tebelun u mga sahaba radhiyallahu taala ajmain nagino. Anto na miyado kiran sa ukit agya tebeleran sa ginawiran si sagyang gaya 5. Namiyado kiran nagyang gaya pagaluin nagyang gaya mga lokstan o mga tabliga imaniyat. Yung ta imano kapakala o iman. Sabag po kaya pa kabagro imaniran. Na miyat tibaliran na ginawiran si kusir. Yung tapagan na miyat tibaliran na ginawiran na sabag po kaya pa kabagro imaniran na miya awatiran na ginawiran si kumasir. Na ikadua na ibadat. Yung ta ibadiyat. Nagyang ta ibadat na sabab po kaya pa kabagro ibadatiran na miyat tibaliran na ginawiran si kumang haram. Miyat tibaliran na ginawiran si kumang haram. Kagya miya kabagro nagyang ito ibadat. Kailangan ando man ay ako nagtiro na tablig, ako nagtiro na titwa da'i, nagtiro na titwa muslim na maadno nagyang ito fikr aw idagan aw gyud unta ka pagibada. Unta ka maginin sa dawat. Na ande din ikapakabagro ibadat tanong kapakapiaw di tanong di ka pagibadat na maptebal tanong ginaw tanong si kumahar. Ikatlo na miya pakatiuli nila nagyang mutuwa. Puro naka-malulo niya. Puro muna na. Ikatlo, miya din si mga sahaba radhiyallahu ta'ala ajmain na miya pakatiuli nila sumuammalatiran. Miya pakatiuli nila sumuammalatiran. So kaya pakatiuli numuammalatiran nataman si mga makruna miya tibaliran na ginoy. Ikapat na miya pakatiuli nila sumuasaratiran. Na sabab ko kaya pakatiuli numuasarat na miya tibaliran a ginoyran si isagyang kutuwa mga mubah matagpipakay. Kaya yung tamuasarat na social dealing ito takapaki kukuyam ta kapay kukuyam ta nakagya miya pakatiuli niran sumuasarat iran na miya tibaliran na ginawiran si kumatag pipakay giti kaya pakatiuli no kapagintaw mga sahaba na ikalima na miya padalam kiran so titua akhlak miya katiuli na giyong ta dadabiyatan nila ta parangay ra paparangay nila na so kaya pakatiuli na giyong ta titua paparangayan ini tulad Islam na miya baloy sila na titu-titu mga Muslim na miya tibaliran na ginawiran si sagyang kutuwa Betoro. Pang-relax lang yun. Bitaro sa sawa. Wala nga pag bitaro sa tula. May nga di ate siya kaya ka. Asyad. Tadi nga pag bitaro ba siya? Wala nga pag bitaro sa baso. Bawa na lima. Ada masih boleh ada. Ketuan siya. Ketuan. Bulan. Bukan. Bulan ni saya pasti. Sekarang kita aja tuh lah. Lasang mana lima? Lasang. Lasang mana? Ada di bawah minyak. Kebetulan aku nak. Lasang mana? Betul di bawah minyak lah. Kenapa? Mga kawan ni.
Saya taruh dia itu. Kaya ka na buhay na hindi na matuwa. Kudu. Bukan. Nah, sabab ko kaya pa ka tiulin o titua akhlak iran, paparangayan iran. Mesir. Na, yatibaliran na ginawiran. Si sagyang utang mga subhan. Miyawatiran na ginawiran si sagyang utua di kasi sa wala. Kaya yung utua, pagaluin lagi kakaguruan lima. Ino kami lima pa sagyang utua mapiyaya doon taka kailangan ka. Kada ba mapiyaya lola? Ha? Saya mana na alit ni kapakatiulin ng akhlak. Na? Yatibal nga ginawa nga si sagyang utua kapupawala. Kada ba man mapiyaw lola kaya doon na mipsinabuta ka ta. Nakalala ka Muslim, nagyumunta ka tataguan ra ka sa timan na community. Nawaya ka suron na talo. Abi papayin sa barangay na duwa rakaw. Nagyumunta maging sa timan na kiram. Ano man nga pakapagay nga daw? Binasa agi nga akhlak ka mapapadalam ra ka. Nakataling mga sagi mo tuwingod. Ang mga Muslim atawron, mga kafir atawron, mga sarwa nga tawron na yakataling umakaw na Muslim ka. Naknabay minibigay nga kira na andawan na so kapiyaw agama, kapiyaw Islam. Kaya minibigay nga kira na andawan na kalalalungan. Ngayon no? Nataman si ko kabubaloy nga Muslim na pusar na kira. Pupunan na malo, kwaro na tigap. Anong pakialaw? Bakit? Di mo ba alam na Muslim ako? Ha? Pagad miya ka layulo sa kaya baloy nga Muslim. Ay ni pangangalakab sa gina mga tao gina kaya Muslim ka nanada. Ini gagal ka mo. Kanabay amin ibingan na mapiandawan. Gi kailangan na mga tiuli na gina akhlak tan. Ilayangad na lang na mapasay kay kapag ipupawala. Ilayangad na lang na mapasangi kapag imbubaging niya, adi mga titiulin lagi unta parang niya. Na. Miya tago ka sa giyong utua magingad. Minisiringan na kagiyong unta na mga Muslim. Na miya taling umap na bulan na Ramadan. Nalit ni kaya pakapusa nga na tuturo, biya ka turug. Naging nga mga siringan na kanadin na makapturug. Ay pagkalak kayo tira si Muslim, baka magising. Agiyan din ni malun ka mabukiyat ta kami, di ba ka nakakutagban? Namiyamanin ta ka, tiga kakainin ko kayo, alam niyo nagugutom ako, nagpapastig ako, kainin ko kayo. Namiya kawida ka lagi mo to katataguan ra kayo. Hindi nila kumaw Ramadan na inanawag kayo maingay ka, malapit na yung Ramadan. Ramadan na nila. Yung Muslim na yan, baka kainin tayo. Nabayamin ipamdungan na kamapian. Oh. Nagi, nasabab pa ko, di ka pa katitiulin, ag yung taparangit. So mga sahaba radiyallahu ta'ala ajmay, namimbaloy sila na mga tao, bapiandit nuwita. Bapiandit sila nuwita darpa. Ang mga tao rin nagbangangan sa tao. Ayap na mga tao rin nadinip si sinabuta. Na di sila ni mindulo na sa mapaya kapakindulo na ang mga sahaba radiyallahu ta'ala. Tanto ang madakal, amiyang ang gugulaw si sagimutam masayran. Ang mga tao ay amanan yan, na tanto niyan, napkararamitan sa mga Muslim. Wait na miyada ngayran sa mga sahaba radiyallahu ta'ala ajmain na miyada agyang utararangit. Miyada agyang utararangit. Ngayon ito, nakagyang miyaileran, agyang uta okay. Adi ka pakindulo na ang mga sahaba radiyallahu ta'ala nun. Si isagyang uta mga ta. Nabaman kailangan ni man Thomas sa sukatiro. Kanto na idaman nagsikwagama, anto na ida kasabuti sikwagama, anto na ida mabati agyang mga tao sikwagama.
Ay nutog yung nga mga tao, miya ka pipira di Ragun na siringan tanong sila na iniran di kitari mas wagamatan waya mapiya. Naguya benar di surkiran. Bersabab si kuya manani na ditanukiran nung kaptirwa. Di sabab po to kami binasa o muammalat, muassarat, abuso akhlak. Abuso kami binasa agyang kaya ibadat o agyang kaya iman. Ganang sa kano sa marega ini wah, sampo lupa mah. Ibarat, ibarat. Paranaw. Na. Miya kaysa na yung taloks tanong. At natiyas kilya na pakalalakaw niran sa patpulugawi. Lagi ako pakisungon sa giyong ito mga padiyan na miyali na niya tiyak. Hinadi ako plalakaw. Basta tinadi ako plalakaw. Miya tira na niniyat ako ito kagaya plalakaw ka na. Miyati mo ka dyo bagkan ato na di ka plalakaw. Di na huwag katan dyo bagan na miyati mo. Pero miya paniyatak na tigin na di ako plalakaw. Basta di ako plalakaw. Di ako nyo tigla-tigil ang mga pagbunutan. Napiyang nga pinanira na tira na asar bu makaunot kasi sa giyong ito amirami ang mailay kanyan. Apyura siya namis. Kamunta kami. Allah. Na miya pa sa miya kauno. Nasundog ya pa kasuldiyan sa masjid. Miya man yan naging talok sa tanong na mbatiya sa Quran. Na kiriya yung utajyamat yan. Dinamir sahab katya so miya taskil. Nalik niya naging tuwa Quran na kaya ubulusan niya na dinilan niya siya ito. Tingnan, assalamualaikum. Ora, sunyat. Na ibu minis mo kaya ito na insala na plan ako di man. Nang kaino to. Nakagiya, mabagragi yung tuwa ibadat. Mabagragi yung tuwa ibadat ya. Ano man ka pagataskil tanong. Taman sa giya nga naino ka po ito na lang na giya nga kapag hindi kali. Na hindi kali na timo-timo ito sa masjid. Masya Allah. Narot tuntun na tao, nagububag hindi kali ataw. Naiman to namin biliyahay tiga nga kapag hindi kalitan. Pero ada ka, inasiya ko sa pwesto. Nautan namin sa kasan, kapag hindi kalitan, huway. Inautan ko, ay mahulian na dunia. Kaya ako makanumang sa giyong tamaging dunia mahuliran. Namiya ako makunang, di ka nung sinabutan. Kagidad na ibadat. Data nung makapusod si sa giyong tuwa, okay tayo man na niya na, kapag hindi kalitan. Nambaling mambutaw na, out na ko siya akong tumpad. Pawan na ba dito pa sa mga sungataw doon sa masjid? Gi ka riribat, o di na gi ka, kanidipik to, agi yung kaya mananiya na dito di ka pag. Nakinanglan doon na mga bagar agi yung kaya mga iman tanong. Nagu, makabagar, makapiyas, o di ka pagaman, kapag ibadat, kaad makatiuli naging nga muamalat tanong, muassarat tanong nagusupa parangan. Taman sa di makatiuli. Na di tanong mi pagawa aging mutuan